Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mga buntag mga igala, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nakapwesto na yung lubot niya, ha? Para makasabot mo sa akong istorya karon. Nanguta na si Dennis kung mo inom mo duha ka klaseng para sa ubo kay naman mo na werla na mo sa inyong ubo, ha? Dublihon. Ya di man mo kabalo mubasa ng label sa tambal na isa expectorant. Ha? Ang isa antitussive. So, wa man mo kabalog Latin. Di gyud mo kasabot, di ba? O expectorant pangpagawas. Antitussive is bugong sa imong ubo. How? Di yun mo kay balo ana alangan kay di gani mo wala man mo school medical school. So, doble. Inom ka og sinicod syrup o sinicod tablets. Niinom ko kag ambroxol. Disgrasya. Ngano? Pag-abot sa inyong sulod sa lawas, hoy, ha? Pag sulod yun na sa imong lawas, may ingon naman din ng atay, o marika. Pasabot ba itong tawag na sa atay? Kay kamot, kanita ng tambal na ito, ato makatay. Di, libugisyo ng atay, noy. May ingon na siya, kung itong buhato na rin abusado mo na itong amo. Ha? Murag nibuto mo ba nibuto mo kang Inday Sara, pero sige mong pangayo kwarta na kang kuan, pakyaw. Ha? Asa inyong loyalty? Ano gihapon ang ubunoy? So, kung unsay kusog ang kuan, unsay kusog ang milligrams o unsay kusog nga tambal ito imong giinom, muotoy mo una. So, antitussive. May ingon ito antitussive. Unong ubo. Ahono yung tao ng baga o bonoy. Totoo man siya kay mo may dikta sa kuan sa tambal. Unya kay magkadugay magkawala namang epekto sa antitussive. Mohonong napugpugong sa imong ubo. Ha? Busolod na to expectorant. Ang expectorant doy daghanon na imong plema para mahumok ang imong ubo para makagawas. Di ba? Baliktad yun. Ang antitussive murag ka ng iyang pugnan ng imong calf reflex. Gusto mo ng calf reflex. Kana bang gamay lang katol sa imong tutunlan, gusto ka maubo, muna siya ang calf reflex, no? So, opposite. Ang ambroxol, ipagawas ang plema. Ang antitussive, pugnan. O, karon. Kasi may tabo, ana. Huwag nagtabo sa imong ubo. Makatras abante. Ha? Wala yun. Kaya ang isa, antitussive, muuga man imong tutunlan. Ang ambroxol, ang katong expectorant, budaghan ang imong plema. So, may tabo. Magkuhan sila. Mag-truce. Way-away. Ang problema ron, ha? Pag abot dito, ang atay na mo, o problema nanay. Kaya nga no, ang antitussive doy, ang katong mapugong mong ubo, ha? Ang iyang epekto na sa atay, muhunog ang trabaho. Muhunog trabaho. Ang atay sa ambroxol, magsigig padala og tubig dito sa baga, padala og tubig sa baga. So, dibugation ng atay, usaon man nato ning amo nga abusado man, ha? Mag-MD man, murag doktor. O nang epekto sa tambal nga dili mo pasagad lang yun mo ginom og tambal. Dili gyud na siya maayo na. Bisa kung sawa pa na ninyo tagda-tagda na may nga. Niinom kog Bioflu, patay kang bata ka. Kaya ba naman ba po sa epekto ng Bioflu? Ordinaryo lang na kayong tablitas, ha? Sige lang mag-inom, ana. Kada sakit ulo, Bioflu hino-inomon. Noon sa man yung tao na, eh. Ha? Nga ang component sa Bioflu, lahi sa biogesic. Lahi kayo. Ang Bioflu, na siya pang-uga sa imong ilong. So, mauga imong ilong, masigwa kay sipon. Saan naman nabi? Lagi. Ginaya ko i-advise sa inyo, may gala nga. Ay, magpatakag inom tambal. Nagkadugay ba?
Siguro isip ninyo nga makatipid mo nga dili mo magkonsulta. The more nga inyong ginainom na tambal walay advice sa doktor, the more kang doubt mo ba. Daghan kay kung kitaan na. Walay problema, wala tanan, manginom og herbal, manginom og food supplement. Dok, wala man na siya side effect do kay so herbal man na siya supplement. Ha? Dili man na siya kuan kanang kuan kani si tawag ba na inyong astig. Synthetic. Astilan. Ay, manguros na lang ko sa inyong kuan ba. Sa inyong mga gamay kayong inom kuan bawaan. So, sa tinuod na igala, kung gusto nyo ninyo nga himsog mo, ha? Kamoy maminaw sa inyong lawas, sabay na inyong gibati. Luya gani. Ita, usay kos, manong luya man ko. Kaon man ko, manong tulog, alibang kada adlaw, ano ba? Wala ko'y gibati lain. Kana, noon, kung di na yung kakabalo, ato na kag-doktor. Nya, pagtanaw sa doktor sa imo kay matamatahon lang ka, ato na lang doktor. Kadagha, 5-5 ng doktor. 5-5. Ayaw kong ganit ka sa doktor, ayaw ko kagyod. Pero kung matamatahon lang ka, wala eh. Mali-mali, yun ang tambalihatag sa iyo. Sus, kapila na ko na bang na mabot sa clinic, Dok. 8 kabuk tableta siya hatag sa ako. Pagtanaw na ako sa mga useless, mga mga tambala. Dili ba siya supak yun sa akong itunaan ba? Tinood din na, nakikita. Kada tanaw na ako, supak mang yung kaya sa akong tanaw eh. Pneumonia puno daw. Pneumonia. Pero watagay antibiotic. Patay. Sa ba? Klase na diagnosis. Nakita na ni mong kabaw ga kiang. Ang tambalan ni mo kang iyang dalunggan kay dugay di kadung. Patay na unsa man tao na ay. Ha? So nga na nanoy, dublihon ni mo inom tambal. Napataka lang di mo. Nga na may tabo. Ang last na maepekto na ang kidney kay kung ang medicine nga imong ginainom ginalabay sa kidney, kaya tanang tambal may gala, either ilabay sa tae, ilabay sa imong ihi, ha? Duhara na siyang labayanan sa kanang mga tambal, kanang mga sobra, kanang mga side effect. Dito muna siya siyang pagawas sa atong lawas. Kung dili nakakaya ang imong lawas, diyan na. Liver failure, masunog na yung mga tayo, or kidney failure, dialysis ka. Kadaghanan sa mga na-dialysis ka tugod ano, bot-boto yun yung tambal. So, dinis, kung naminaw ka, mga na siya. Dili, yun na siya. Pwede ka, di man mo kasabot. Kung saan mo na yung label na niya, antitussive, expectorant, sedative. Pareha na, nag-inom ka Formula 44, kailangan mong Formula 44 no? Oo. Kaya nag-inom dahil mong kanang Ambroxol. Sumbagay na sila ba? Di ba na sila pwede mag-uban? Kung gusto na mo i-suppress imong ubo, katong Formula 44. Kung di mayo, di na siya mo. Ang kadaghanan mga manang, ang ubo nimo dili makuha sa Cup Zero. Makikustaan na pa ko sa inyo, Dili na kadaghanan sa ubo, dili na makuha sa kanang mga gipang-inom ninyo. Billions na sa market ba? Daghang kay mga dato mga manang. Pero useless yan. Useless yun. Kung maadto mo sa ako, di yun mo makakita sa ako nga muhatag mo para sa ubo ba? Dok, masamay para sa ubo. Wala na di kay dili ang imong ubo dili sa baga. Gikan sa laing lugar. For example, nagainom ka og tabletas para sa high blood, Captopril. Nga dugay na abot ng kag 1 ka bulan, 2 ka bulan, muhutoy na ka. O asa man dugay ka? Baga nimo, dili oy. Sa imong ilong dili oy. Tungod side effect sa tambal. O tiyaw. Kung wala ka kay balo na, babay. Inga na lagi na oy. O pasanang gioperahan ka. Diyan na anesthesia. Unya butang nagtubo sa baba kay para makatulog gyud ka. Mura gitawag og kanang gyud kanang gipatulog na gyud ka sa pag-opera. 3 days later, gahutoy ka.
Ang sa mga doktor, gihutoy man ko pag humag-opera. Kung dili explain sa ibang doktor, mata lang kag morning. Mata lang yung kag morning ba? Kay ang epekto sa tubo to, mo nang gaubo ka. O, persanang nagamit ka nagamit kag eye drops. Ha? Nagamit kag eye drops. Pagaw man, muhutoy na kag alaunas kadlawon ba? O? Pagaw man, alas 5, muhutoy pud ka. Asa man yung ubuhan eh? Sus, eye drops eh. Nya kayo may nagdoktor ng istorya sa inyo. O, tiyaw, layo kayo no? Layo kayo, eye drops ng himong ubo. O, ubo na ito istoryahan. Mamot pa kung isa ka bulan na nag-istorya sa ubo ba? Di, pag yun maghihapong kasabot. O, ang ubo yun noy, paminaw yun mo ha? Ang ubo noy, daghan kayong sources. Dili lang tungod kay na-apply mo sa baga, o naabay infeksyon sa tutunlan. Dili lang na. Ultimong imong gikaon nga, gibutang nga suka. Muubo ka na ba? Nga naman. Kay, kung hyperacidity man imong tungol, kunya, kumuhigda ka gadayon, balik to acid. Balik to. Pagbalik sa imong tutunlan, sa epekto, katol. Katol kay kung tutunlan, nga naman eh. Nya kung dili mangutana imong doktor, giubuday ka, tagaan ka ekspektoran. So, di man mao, sa naman na, di kaya pong kamayo. Madugayan, sakit na kong dugan sa inubo. Dili man na siya mao ang rason sa ubo. Ang rason sa ubo kay mag-reflux esophagitis ka. Ang imong acid sa imong tiyan, mabalik, labaw na gyud. Bako lang kang kaon, higda na dayon ka. Nya ang ko sa ubo, dili play mo sa baga, di ba? So dili na siya pwede, dili mo na siya makuha ba? Dili makuha na sa doktor nga mingon lang kag ubo, taga na kag tambal. Wala gikuha tong root cause. Ang root cause, sige pagbalik-balik ka ng istorya nga root cause. Ang gisugdan sa imong sakit. Dili pa yung taon yun. Anong gaubo man kagbuntag sa'yo? Anong gaubo man kagaladosis gabi Kabulo ba dahil na mo tanaw grilo na imong ubo? Anong anak man na siya? Anong ubo man kag sayo sa paghuman ni pagsugod ni mong kaon? Pagsugod ni mong kaon, isa pa ka lang kasubo, muultoy na ka. Ano sa mga dok? Tanawa. Lagi mong kinulo. Ha? Daghang kay kung imasulti sa tungod lang sa ubo na yun. Asus. Ang kabalo ba mong mag-ubo na mo kung hapit na mo may stroke? Ha? Hapit mo may stroke ba? Taas yung blood pressure. Ha? Pag taas yung blood pressure, ang kadaghan maapektuhan ang katong mga sentro sa pagginhawa, sentro sa kasing-kasing, sentro sa kidney, sentro sa tinae. Na nasa utok tanan. Pagsaka sa imong blood pressure, ang katong cuff reflex, gikan sa imong tutunlan ang nerve paingon sa inyong utok, paingon sa inyong utok, may stimulate ito, taas mo kayong blood pressure, gamay na kayong supply sa dugo. Sa may tabo, muubo ka. Una, usahay, makakita mo mga tigulang, naglingkod og tarong, natanaw TV, kulit ang ubo, niya may stroke. Noon sa daw, tudok. Alangan, na-stimulate mo na iyang cuff reflex sa iyang utok. Imutoy siya. Sinyalis na to siya nga mag-stroke siya. Pag humana na niya ubo, pag humana na, mukalit lang siya katumba. Wala ka panimuot. Magkabulaan na no? Niya, sa may tambal ato. Bruxol, takka. Ha? Napagyan. Nagakaw ka. Gayan, na naman kay palpitation nagapaspas na yung kasing-kasing way pugong ba? Ha? Mura na run wild nga sakyanan. Di, palpitate na ka, mabot na ka 120, 130, ano? Nya kung di ka maundang ang unang maepektuhan na yung pagpaspas sa imong kasing-kasing kay kalibangon ka, kaihion ka, o naglisod ka ginawa.
ang unang symptoms sa imong pagginawa, muubo ka. Sus kalayo, no? Ingana day na, do? Alam nga. Di lagi mo kay balo anak. Yan, bisa kung saan na ninyo ba? Ha? Ang pag-eskwela na mo sa dagan sa atong lawas, ikan sa paglihok sa imong kumampo, paingon sa makatilaw kag dila, physiology ang pangalan na niya sa subject, isa ka tuig, piaw na kada adlaw exam. Kada adlaw exam, sus, grabe ka ng physiology. Ingani pa ni kabaga ang, isa ka ng 2 inches pa lang ang kadakon sa libro sa akong panahon, 1974. Karon, sa mga kadako ang libro sa physiology, isa na kadangaw no eh. duha na ka libro, book 1 o book 2. Ha? Una lang, sa complicated kayo. Niya kami, duk dito kayo para pag practice na mo, pagka-doktor na mo, durikol mong gabi ato nga, normal siya, physiologic response. Mo na gitawag, physiologic response sa lawas na to sa mga butang. Kita? Kita nyo? So, saan na nyo pagkabaluan na, physiologic response na dahil sa inyong lawas, di kinalagtambal. Minom na tubig. Saan nyo pagkibalo? Dili, iyak mo. Huwag yun mo ipaagi na pagkibalo ba? Unless mo, eskwela mo medical school. So, dili gid maayo nga mag-inom-inom o tambal. Ha? Mayingon mga mahal ko kayo magpakonsulta do. May barato sa barangay center mo, ang bayad na. Basta di lang mata-mata lang ng doktor ninyo da sa barangay. Nag-eskwela ko na. Pero kung Apollo na gari, mata-matahon lang ka, di ko maayo yan sa kay takes about siguro 10 minutes maghimog history noy. Pero sa nasugod imong ubo noy. Unsang oras sa adlaw mag-ubo ka, sa gabi iba sa adlaw, sa ba sige buhat nimo nga nag-ubo ka. Unsa imong giinom matambal. Naaba kay ginabuhat nga wala may kasabalo nga pasanan sige lang mo paksiw kada adlaw. Paksiw buntag, paksiw udto, paksiw gabi. Anong muhutoy man ka? See? Daghang kayong factors nga nung makaubo ka ba? Kaway labot ng utang mo. Muabot na ganing kolektor sa imong utang, makaubo ka. Sus in town, psychological cough ba? Nga, iparecite na ka sa eskwelahan. Pag gani ka kasugod, utoy na kag-ubo, kadlo. Daghan yung kayong factores it amores sa nganong gaubo ka. So, most of the time, dili kinahanglan tambal. Wala yung kinahanglan tambal na. Ang akong mga anak, sulti talo mo sa inyo, akong mga anak, wala lang katilaw, o kapsino ba? Ever since gamay pa. Kaya di mo kumuhatak. Kaysa una, uso kayo ng Formula 44, syrup, painom mo. Pag muubo ang bata, painom mo dahil cup syrup. Pag muubo na, kakag dahil cup syrup. Mali man to. Kaya kung ang kagaw, nabara dito sa imong tutunlan, usaw na pagpagawas. Nga ka ng Formula 44, mupugong mo na kag-ubo, di na nung kamong ubo. Mutigom na tos tutunlan nimo. Masamot. Usahay lagi, manguros na lang ko ba? Kung usahay lagi, kanang nanguna ko kapoy naman mag-radyo eh. Kapoy na, katiguan na ko. How many years na ko sa radyo ba? Nagsugod ko 2004. Nya, 2021 na ron. Iparag na rin niya, pila na katuig ko sa radyo. Pero dagang pag-yung kaayo mga kinaiya ninyo nga dili mga uba. Dagang pag-yung kaayo yun. Yan ang mga sakit, yan ang mga gibati ninyo, natambalan na ninyo, balik na siya. Number 2, dubli-dublihon ninyong tambal. Number 3, mutuo ko mo serbal kay sa tambal, na unsan man taon mo eh. Wag yun ninyo nga gibutang sa utok ang katong tambal. Itistingan ang napulo katuig. Samantala tong herbal wala yun.
Ha? Giputos nilang dahon nito, sagbot mo dito, ibutang sa capsule. Oh, painom sa imo. Nya pag-abot panahon nga di na kaya sa iyong kidney dialysis. Ha? Sa tanang nakita nako gidialysis noy. Kani prangka-prangka ni pag-istorya ba. Sa tanang pasyente nga gidialysis ba. Na ako'y history nga naginom og herbal. Wala na atik storya noy. Maski pag-ipusta na ako sa akong technician katulong itlog niya. Wala ginay atik noy. Ha? Hapit naman ko retire. Luwang naman. Susukad sa pagsugod na ko pagka-doktor, i-obserbahan ginako niya. Asa man nga sa una ang dialysis machine sa Davao, duhara ka bu. Pagsugod na ako 1980, duhara ka bu. Unya kay amigo man ako kay si atong first nga nephrologist dito sa Davao, si Dr. Ramos. Wala may isuon na to ba? Kaya nakita may sa koridor sa ospital. Red! Istorya na yun. Bisa kung saan lang istorya, sige nagpakatok. Siya yung daingon nga, kinahanglan yung tag-dialysis dito sa Davao ba? Nga, duha pa man ito yung dialysis ato. Kinahanglan tag-dialysis ron. Kaya nga no, nagadaghan ang i-dialysis. Isa nga naman ka ni. Ito nga, taon sa bang kadok, itigulang na sa ako, nagkadoktor ko siya. Ningon ko sa iya nga, ano sa bagkadok nga uso naman kayong herbal nun? Kung saan nila inom sa mga tao. Ha? Magpabukal og dahon. Ha? Labaw lang itong mahugani, o katong dahon sa patong mga dahon nga gikon. Grabe. Irreversible ba? No? Irreversible. Makainom atong dahon sa mahugani na patoy udlot sa bato. Ha? Pag may gulo ka ng kidney, wala. Either dialysis ka forever o cambio kang kidney. Pasali itong buhi pa si Dr. Ramos. Ha? May story siya sa ako nga almost every year naka-increase fourfold i-dialysis. Fourfold. Ang sabi pasabot na. Sa karon na isa. Sa una, isa. Karon upat sa isa kadlaw. Surgeon man ko, supposed to be, dili ko kakitaan na. Pero, 1980 to 1990, may ihap lang na ako makita na kung mag-dialyze ko. May ihap yun. May galing na ako makita nga taas kayo ang creatinine sa 1 year. Wala, isa, duha. Lagi po, karon halos kada simana yun. Nya maluoy man ko, kung may tambal. Kada gipanghatag nilang tambal sa Jumbay Carb, mga Bastatin, o sa pumanang gipanghatag, dili na sila tambal no eh. Maski pag kung saan mong ikuan mo sa ako, dili na sila tambal para maayo imong kidney. Gidaot ang samot. Labaw lang yun ang injection sa erythropoietin, bagsak yun ang imong sakal yun ang imong creatine, murag rocket ba. Nga na basta ako prangka-prangko mag-istorya na kay dili man ko ga di man ko kapugong kung tinuod yun. Sulti ko sa kong sarili nga, ganun di man ako na-isulti nga tinuod pang yun. Ha? Siguro, pagkatiguang na ako, lingkod-lingkod ko sa kong balay. Ngayon ko sa kong sarili nga. Bragya po si Muhammad Ali, pasulti niya, I did what I can. Nothing to regret. Nothing to regret. I did what I can. Mo nag-iingon ni Muhammad Ali before siya namatay. Ihimo niya tanan. So di wala siya regret. Mo pa na ako isulti sa patiguang ako ba. Ha? Hindi ko magulak na ng kamatayon. Ha? Mo na isulti. Kasi gihimo na ako akong mahimo nga tuluan mo sa doktor sa kanginan. At least na ko gihimo si Dr. Kagabi ini sa doktor sa kanginan. Kanina na 0906-171-1640 lalaki 53 Dunesa Agosto. Since May 30, 2021, mukalma lang ulo kung makainom og Mifenamic 6 times a day. Wala may lagnat. Until now, pwede may adto sa imong clinic.
para magpa-check up taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ingani dong. Tawag sa akong text ako secretary 0995 414 2609 0995 414 2609. Bago mamani sa clinic kay dili ko gusto maputiin yung kalimutaw kay tuwaday ko sa operating room. Di man ko pwede po sa duha ka lugar. Namangyo ko sa operating room or nasa clinic. So, tawag sa mo para di mausik inyong panahon ha. Isubya kayo mag-travel. Laban na yung karon nga sobra na kag isa kadlaw. I-swab test na tayo ka. Hassle yun kayo yun. So, manawag sa mo yun kung naaba ko. Sample, plano mo mga to Martes, Merkulis, mga na. Inyong tawag sa ayaw yung i-text sa. Ayaw mong tawag, text lang kay matubagan man yun. Pero kung tawag mo, niya nag-opera may sa clinic, hindi na matubag. 0963-539-3919. Aduna ko'y pangutana, Dok, na-operahan ko breast atong June 13, 2021. Hangtod karon wala pa matanggal, wala man mig inong doktor pabalikon ko. Ay sus! Depende na sa kung sa'y gigamit yung tahi sa ibabaw sa inyong palit. Na may absorbable, kasabutan na, mahilis lang sa ilalom, or tanggalon yun. Katong tanggalon within 7 days doy. June 13, yung karon July na, sus, nagnana na siya. So, ipatanggal binaday. 0995-212-8967. Ask kung unsay angay vitamin para sa diabetic. Walay specific nga vitamin para sa diabetic doy. Di man kabalo mo tanaw ang inyong atay kung saan vitamin inyong inom. Ang importante lang yun sa diabetic, kinahanglan yun na siya na protein. So, bisag unsay inyong inomon, tanawon nyo ang label kung naabay high protein content. Ang pasabot ana nga taas siya og proteina. So, dili na nyo kinahanglan ng vitamin C, mga vitamin D, wala na siya. Ang kinahanglan ninyo laban ng diabetic mo is protein. Protein. Pero ang isa ka capsule no, dili na siya mo substitute sa 35 grams na proteina nga pagkaon. Di na siya mo substitute sa tabletas. May pamukhaon mong karne ba? 0965 039-4681. 67-year-old babae. Kung masundipan ko sa laway Dok, wa lagi hangin musulod di ko kaginawa. Taga Katalunan Grande, Nini Villamor, please advice. Sa imong edad lang, ang imong calf reflex kanang di ba gingon ko ganiya istorya na ko calf reflex. Ang calf reflex is very very sensitive. Sensitive kay sa tigulang ang calf reflex. So gamay lang kaayong irritation sa tutulan, muhutoy yun mo niya. Ang problema sa tigulang no, hindi pa sa bata pa kay mugahi ang iyang tutulan. May pa iyang tutulan kay mugahi pa. Oh, so dili ka ginawa kay sarado man ang iyang throat. Muna siya ang tawag niya spastic constriction sa English pa. Ha? Sa medical term. Pero sa Bisaya pa na pasabot nga magahi ng imong agyanan sa hangin. So, di ka ginawa. Di na ba yun na mo ma-correct og tubig, kung sa painom mo ni mo, may pagulaton ni mo siya mukalma ba? Mukalma. So, kani nga nang sitwasyon no, pasabot ana nga nalagid mo sa edad nga kuan kayo, sensitive kay inyong mga ugat. So, bantay lang yung kang di ka masuldipan. Kay ang uban gani, madismayo yun. Wala pa nimot. Kay dugay man kayo mag-relax ang ilang tuton lang. Dugay kayo. Uban lagi yung butang agtubo. 0948-599-0152, 60-year-old Roland, nganong magbutod tiyan o magsigi kog panug-up. Daghan rason ana. Daghan ang atay. Kuan mo? Ang atay man gud, daghan kay siya og kanang mga simptomas kung madaot siya. Isa na ang butod imong tiyan. Ikaduha sige kag tug-ab. Moyong ka nga unsay connection.
Mabot pa tag isa ka tuig kung mag-explain ko na. Mag-explain ko na. 0995. Basta atay na siya. 0998-228-9370. Babae, 57-year-old, na ay pneumonia. Bago lang gawa sa ospital last June 30. Kulang kog tulog. Unsay maayo vitamin para makatulog ko, dok? Wala. Dili gyud mo mutuwa na nga vitamin para makatulog mo. Wala gyud. Ikaw gyud mag-ilin-ilin na ng yung lawas kung saan mo makatulog ka. Maski ako, kay tiguang naman, maski ako misis, dili mi makatulog. Kamatami alas 12, di namin makatulog hangtod alas 3, alas 4. So among ginahimo, mangita mi paagi ba nga mabusog mi. So mga on mix sandwich, mainom gatas para mapuno imong tiyanoy. Ang imong utok nuluya man muhinay pag trabaho ang utok kay dito man nag-concentrate sa imong tinai. Ang may tawa na tutulog na ka. Mo na siya among ginahimo. Dili ko gainom og sleeping pills noy. Ha? Kamo mga minaw sa ako ron. Dili ko nagainom og sleeping pills. Dili ko na dali kaya pag sus Dr. God, dili na ko maghimo og sleeping pills, mainom ko para makatulog ko sa gabi. Dili na ko na ginahimo kay nga naman. Pag-abot sa panahon nga ang imong sleeping pills ginainom halos everyday, di nakakatulog yun. Bisa kung sao nimo yun, dili na gyud ka. Nabuang naman ang imong kwan, diurnal cycle. Isa man ang diurnal cycle, dili na kabaw noy. Ang diurnal cycle, mao gyud ay ginakuan sa atong lawas, ginasunod sa atong utok nga pag gabi na katulog ko na ka. Pag adlaw, mata ka. Muna diurnal cycle ang tawag ana niya. So kung imong disturbuhon siya, nga di gyud ka katulog, painom mo na imong tranquilizer, sleeping pills, maingon na dahil na ang sleeping center nimo sa imong utok, maingon na buuan mo na kung amo oy. Imbes ako ray bahala nga makatulog ta, di man ka katulog. Wala man may ginaisip. Mga batanon karon di nakatulog sa kanang mga alas 12, alauna di katulog. Fenomena na sa tibok international, sa tibok kalibutan na iba. Nga pakita ko rason, nga na siya. Pero most of the time, makita na kong rason sa kadaghanan, sa worries ganin nato, COVID, kwarta, sitwasyon. Dagang kayo bang maggubot na sila, magsinumbagay sa imong utok, di yung kakatulog. Mas hindi ka maguna-una, subconsciously, trabaho na yung mga utok. Mga na problema. So, di ginakinalan maayo sleeping pills. 0967-315-2414. Akong problema do, kulba akong dughan. Sakit ba ni sa kasing-kasing? Yes. Palpitation o magkulba ganit na. Mao na siya ang mao na siya ang unang simptomas nga nagka-problema imong kasing-kasing. Pag magpalpitation kani ka, nagapasabot nga ang imong kasing-kasing nagasugapon sa imong load. Unsay pasabot ana? Ang imong kasing-kasing dili ka kaya sa imong workload, trabaho, stress, unsa ba dia? Number 2, kulang ka sa mga nutrition. Puro lang carbohydrates. Kinanglan kay siya og kanang protein. Sige, di mo nga og protein, gulay man inyong kaon. Muna siyang phenomenon karon. Muna ang resulta sa gihimo sa merkado sa una nga pagkaon gulay. Wala ba mo kay balong sa rason ato pagkaon og gulay ang Pinoy? Eat your veggies. Muna istorya sa merkado sa una nga naman. Masa may kaunon sa Pinoy sa una noy nga tanan resources sa Pilipinas gikuha mo sa Amerikano. Sa tabo. Malnourished ang Pinoy. Tanaw ang Amerikano kadagko kayo. Ano naman? 1 kilo ang ilang hamburger. Mukhaong kag hamburger sa ila dito? Ay basta lagi. Ora panihapon nimo. 0910-858-3955. Dok, kanang hyperactive na 5-year-old na ay time sa puton siya. Dili ba kaayo honey na mag-istorya? Please advise.
ipatanaw na sa pediatric psychiatrist. Kay ADHD na siya na. ADHD. Kasabot nga hyperactive na siya, na siya posibilidad nga na siya autism, ha? Na po siya posibilidad na siya personality. So kinahanglan gyud siya attention sa usa ka pediatric psychiatrist para matudloan siya. Matudloan sa pag-recourse sa iyang hyperactivity. Hello, good morning, cellphone. Okay, 0916-556-5102, 51-year-old babae, Malita. Nagpatanggal kog alom sa dughan, mura kadako sa munggos. Karon gasakit duha ka abaga padulong siko, labig ug muhigda sa gabi. Gitanggalan sa kog abdo 3 years ago. Mao ba ni sinungdan sa sakit abaga? Please advise. Wa gyud connection na siya na. Why connection? Layo kayo. Ipasingan nila nimong kabaw nga ay labot. 0910-784-5378. 84-year-old lalaki. Sige kubo. Sige po inom antibiotic. Karon kung kaon hinay na, painomon gatas, matuk-an na, bisan tubig, kutsaraon na lang, bisan tubig. Ano ni Dok? Alangan. Nahubog na imong lawas antibiotic, kay pataka mo inom antibiotic, kung dili, kada konsulta nyo, tagaan ng antibiotic. Kurang mapugos ang doktor, mag-inatol mo sa iya. Hindi mo ihatag og antibiotic, kawang po mo question, ano mong antibiotic kanino? Dili mayong doktora, kay may antibiotic. Pikat ninyo eh. Gidawat ninyo yung sarili. Kung sa ihatag sa doktor, na din siya. Nag-expect mo something else ba nga makadawat sa inyo? 0997-748-9770. Ayaw undang dok, continue your advocacy, enlightening, educating people the truth of healing until you drop to the ground. Inshallah. Saan siya? Kuisuy hudan mangga suko basta doing good deed for the peace of Almighty Creator. Bitaw may gara. Ako munguto sa akong sarili nga. Ha? Gusto gyud ako nga mamatay lang ko, mutumba nagdulag ko. Ba, apiting di pa yan ako ana ba? Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, Dok. Good morning. Masaya to dai. Kuan, Dok, nalang ka ko itong kana, Dok, ba? Nagainom ko o kanang tambol para sa high blood. Nya. Nya, kuan man na siya, Dok, kanang ginapatuwa lang man sa Dr. 8 mg. Nya. Unya, Dok, kay namin naka-tulti sa ako, Dok, kanang ihatik man ako, Dok, no, sa kanang tablet cutter, mga mausik na mga gagmay good. Oh, nya. O dili naman ko na ako mainom niya. Yung sila kailangan dito nga mainom na ako. Nya. Kasi kung mausik man, Dok, niya, ang akong gihimo, Dok, magtunga ko, mag-andong isa kabok, mag-prepare, mag-andang ko isa kabok ng katunga, niya, muto akong kuwaan, akong idagdag sa akong mga katunga ng giinom. Oh, may Di na problema. makadaot, Dok. Wala man. Basta dili to doktor nag-istorya sa imo, ito. Dili man to doktor nag-inom sa ako, Dok, kay Ayaw paminawa. kailangan ko kabalik sa akong doktor, good. Ayaw paminawa. Dili to doktor. Yan, ano sa man ka? Practicing without license? Ha? Isumbo, Ako may kwato na ako, anak, Dok, na padayon. kuan man. Padayon. Wala na problema. Kaya mo na igiingon sa imong doktor. Kaya mas kabaloto kaysa kanang imong istorya dahil nga why kuan. Practicing without license. Mapriso biya naman na. Kana maghatag mong tambal nga walay kuan. Ha? Manghatag mong tambal kay pre! Maayon niya akong tambal, pre! Oo. Mapriso mo na ba? Sa pa okay lang, Dok, nakatong mausik-usik ang mga gagmay nga tablet niya, Dok. Gamay ra kay naday. Igo ra ni may palit og kuan. Soft drinks. Ay, sagdi na siya. Okay? Okay? Iwan lang sila, ay, Dok, kadali lang, Dok. Iwan lang sila, Dok, basta dili kompleto. Panta na, 8 mg man na, Dok, no? Kung di, Basta- 4 mg, Dok, akong inom mo dapat, Dok.
Kung dito ako dito, 4 milligram kuan daw kung kadaot daw. Basta di doktor, ayaw paminawa. Ala, pamalingki na lang, pamaligya na lang mo tangkong dito sa palingki, ayaw mo panghatag o advice. Okay? Sige daw. Salamat daw. 0997-748-967. O sabi, 0910-858-3955. As unsay tambal ear na ay discharge. Dahil, na magawas nga tubig sa iyong dalunggan, dili na siya buog, kadaghanan. Na hilis ang inyong earwax, ang inyong atuli, nahilis. So, kinalala limpyo. Limpyo ana. Pag di ka rin human ang iyang discharge, ang fluid nga nagagawa sa inyong dalunggan, middle ear infection na siya. So, in the meantime, gawa pa kanina itong doktor, limpyo. Agwa o ka ng cotton buds, ay lang kung ilauma. Kasi, kung na siya, atulibang 1 kilo. 0910-059-9667. 56-year-old male, samal na ay murag nihubag tulod sa akong tiyan. Right side, dapit. Mga 2 ka bulan na nidok. Pero nagabawas man ko once a day. Dong, kung moingon ko sa imo nga lain, moingon nga wala ganay ko nimo gi-examine o magpa-examine doktor. Oy, dili lagi na siya pwede mata-matawang lang 0917-321-0565. 66 babae nakaagi og pneumonia, sakit ang ugat sa ukong tangpugo, banhod ulo. Walay labot sa pneumonia na nimo nang. Ha? Magani mo ibation nga gidiagnose mo pneumonia o sa pag-diagnose sa doktor, i-complain sa inyong doktor. Dok, sukad atong gidiagnose nimo pneumonia, nagasakit ako ulo. Unsa man ni Dok? Basiday side effects sa lambal. Oh, sa antibiotic mong giinom nga isog kayo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, Doc. Yes, what can I do for you? Kani, kuwan Doc ba kani? At, kuwan ko na ng stroke survivor ko, Doc. 3 years ago. Yeah. Tapos, ako yung mapagsagan ko ang sulong pundiyan. Lapit sa right side sa ubos-ubos kamay. Ubag ba? Murag lang man di ay. Kung sa kami, Doc. Murag lang man di ay. Ipatanaw na sa doktor. Ipatanaw sa doktor doy. Ayaw siya og kanang tagna-tagna kay mananagna man ka di magtindog na lang kag kanang kuan. Tent diya sa Rizal Park. Kay mananagna man ka. Dili lang ipatanaw ng doktor oy. Dili na makita so yan ang istoryaho lang na to. Okay? Sorry. I-report ko po sa sound, Doc. May problema. Basig sugod pa na. Pag ultrasound, barium minima. Pag barium minima, CT scan na. Depende sa doktor imong giistorya. Ana gyud na siya. So, kung Nagkita kayo kung kadali sa emergency hospital sa Tamal, Doc? sige oy, kada semana naman ko diha sa Biyernes lang pero dili man mo ihatag sa ako kung dili surgery inyong problema. Ubosipon dili mo ihatag sa ako kay pang opera ra gud ko kanang mga sis, sa diha. Kay kung ihatag nila tanan sa ako, di na ko mahuman. So, Kaya kung pagkasadong pag usually mag-atong Tamal emergency hospital, Doc. Biyernes lang mo eh. Biyernes lang. Unya, kinalan, sayo dyan kagyod kay pag di gani, wala kay, wala ka sa listahan, di ka man nila ihatag sa ako. Okay? Kamong taga Samal o gusto mo magkonsulta sa Samal, ako mismo inyong matubang. Dili na ka ng lain pang doktor. Ako mismo. Pero dili po mo, o di na, sakitin yung ulo, di mo mato sa ako. Ha? Dili mo pwede mato sa ako. Dito mo sa mga doktor uban. Kung na dyan, surgical. Na mga sis, na tubo sa inyong kuan. Ako kayo makatanawa na. Kay mo man ay akong kuan assignment doy. Di lagi siya pwedeng sa pawan pagpara sa ubo. Gihubak pa dok. Dili man ako, di man ko operahan ng hubak ko. Ha? Kay kung anaon ko nila, wala tiguang nga, paabot alas 12, maluya na. Mao na siya noy, nga maski na kung sa ka busy na ako, ngita gyud ko pagi magkatabang yan ko. Kay libre biya mo konsulta sa
Ha? Bisag asa mong paingon, way libre konsulta no. Dito pag-abot nimo sa Samal, libre ni konsulta, espesyalista pa yun. Ha? Asa mo kita ara? Aw, Samal ra po. Samal ra po. Di ko pwede tos digos. Ha? Di ako pwede kay wala may lawas na. Di kong bata pa ko siguro. Mabot ko dito. Pero wala na, di na kaya. Musakay na dugay mo isa ka oras na akong sakay din, masakit akong lubot. Ha? May lang ko na isa ka lugar. Ha? Istorya. Sabihin nung kababayo, okay para. Ha? Muna gitawag ni Jimmy Carter, katong president sa una. Ha? The buck stops here. Ang pasabot ana ba ano nga pagtanaw niya sa imong problema, atubangon ka. May tao ng solusyon. Unsay iyon. Umana, dili nakakinala matuglaing doktor kay the buck stops here. Muna si Jimmy Carter sa unanoy. Gusto niya undangon ang Vietnam War. Niya kinaghan man kay mga kapitalista nga nakakwarta sa mga mga gamit sa sundalo dito. Bill this election. Kung ingana mo katigawang kabalon mo kinsa si Jimmy Carter, si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.